Mga igsoon, sa atong mga pagbasa garon, gitagaan tag mga insight how to be perfect as the Father is perfect, no? Unsaon man nato nga mahimong hingpit sama sa atong amahan nga hingpit, no? Dali ra kayo, duha lang ka punto, no? So pag human sa misa, mo ni ato ang pamalandungan, no? Pag uli niyo sa balay o asa man mo moadto. Una, ang paghigugma sa kaugalingon, no? Ang paghigugma sa kaugalingon. Palihog kog ingon sa inyong mga katapad, I love myself. Pero ang kining pag-ingon, kining paghigugma sa atong kaugalingon, dili ini nagpasabot nga mao ni mag-lead sa atoa para mahimong egoistic or become selfish, no? Why we love ourselves? Nganong higugmaon nato atong kaugalingon? Dinhi sa ikaduhang pagbasa sa letter of Paul to the Corinthians, no? 1 Corinthians. Giingon dinhi nga, do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? What pasabot? Kita ang templo sa Ginoo. Ug ang Ginoo nagpuyo diha ka nato. No? So, why we love ourselves? Because God dwells in me. Kay nahigugma man ta sa Ginoo, higugmo ang pod nato ang atoang kaugalingon. Because He dwells in my heart, He dwells also in my mind and of my whole being. Mao na, kung templo man ang atong kaugalingon sa Ginoo, balaan ang atoang kaugalingon. Mao nga dili nato abusuhan ang atong kaugalingon. Hilabi na sa ato ang trabaho karon, no, sa new generation, we are always centered on our work, no? You cannot eat if you don't work, di ba? Pero usahay, masacrifice nato ang adlaw sa pagpahulay. No? So dili nato abusahan. We have to spend a day for rest and for the Lord. Dili usab nato hugaw-hugawan ang atong kaugalingon sa mga bisyo. Sa atong mga addictions, no? Whatever addictions, form of addictions that we have. Dili lang kay sa droga ang addiction. Naapod tay addiction sa social media, sa Facebook, no? How many hours you spend your time scrolling down, scrolling up sa inyong cellphone, no? That is addiction. Bisan og kanang naa ka sa dalan, nag-drive ka, pagtutot sa imong cellphone, i-open dayon nimo bisag nag-drive pa ka, no? That is addiction, no? Dili ka kahulat kung kanus-a ka maka-park and then you can read the messages, no? Whatever addictions. Dili pud nato buling-bulingan ang atong kaugalingon sa mga sala, no? Daghan kay tag mga sala nga usahay ginabalik-balik na nato og kumpisal, unya ginabalik-balik pud nato og buhat. So ang mga sala nato unay nakapabuling sa templo sa Ginoo. Unay nakapabuling sa ato ang kasing-kasing. O karong Miyerkules sugod na ang Kwaresma, no? Yatagaan na po tag panahon para mag-andam sa atong kaugalingon, maghinlo sa ato ang mga kasing-kasing. Mao na ang magpahingpit kanato sama sa atong amahan. Higugmaon usa nato ang atong kaugalingon, no? We have to prepare loving ourselves before loving others. Why we love ourselves? We have to love ourselves also because ourselves is the reflection of our Creator, no? Ang atong kaugalingon hulagway kini sa Ginoo, no? Hulagway kita sa Ginoo. But we are not perfect images because we are human beings.
pero hulagway ta sa Ginoo. Kana inyong mga gikuyog karon, kinsa man inyong mga gikuyog, kauban, family, boyfriends or girlfriends or relatives, no? Tan-awan ninyo na, no? Tan-awan ninyo inyong mga katapad. They are the image, no? They are the reflection of our God. Kanang mga nagpasakit nimo, ulagway kana sa Ginoo. Kanang imong gi-block, gi-unfriend, ulagway gyapon na sa Ginoo. Kanang imong gihigugma, unya gibiyaan ra day ka, no? Ulagway gyapon na sa Ginoo. Mao nga, higugmaon na lang nato ang atong kaugalingon kay dili pa ta pakyason sa atong kaugalingon, dili pa ta bulagan sa atong kaugalingon, no? Di man mapikas sa atong kaugalingon, no? We have to love ourselves because mao kini naghulagway sa ato ang Ginoo. So, we love ourselves because we are the temple of the Lord, no? And we are also a reflection of God. Nakuha ba? Nakasunod ba mo sa kuha? O nalibog na mo sa akong gipang istorya? Ikaduha, pagkahuman natog higugma sa itong kaugalingon, higugmaon pud nato ang atong kaaway. Okay? Love your enemies. Why? Why we have to love our enemies? Because loving the enemy is a way to a peaceful reconciliation to God. Is a way, no? To a peaceful reconciliation to God. Mao nga kung naatay mga kaaway, we are distancing our relationship to God. O kung makig-ulit ta sa itong mga kaaway, we pray to our enemies, no? Mao kini ang magpadala kanato ngadto sa pakighiusa kang Kristo. Ang kinabuhi ni Kristo naghulagway sa paghigugma sa mga nagpasipala kaniya. Niadtong nabanhaw na siya, wala niya dumti ang mga nagpasipala kaniya. Wala niya baliki si Pilato kato mga naglansang kaniya. Wala, no? Wala niya dumti. Iyang gibalikan katong mga nahigugma kaniya, no? Si Pedro iyang gibalikan. Mao nga kini ang kinabuhi ni Kristo naghulagway sa paghigugma sa atuang mga kaaway. So sa ato ang gospel karon, no? Giingon dinhi nga higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway ug iampo ninyo ang mga naglutos kaninyo. Lisod kay ni. Kay usahay, kung natin kaaway, ang tendency ato ang dumtan. But the advice of the Lord for us, the invitation and challenge for us is to pray for them, no? Iampo sila. Iampo ang ato ang mga kaaway. Naay man nag-best friend kay ni sila, dugay na kay sila nga best friend. And niabot ang punto nga na sila giawayan, no? Na sila giawayan, wa ko kabalo kung usa to ilang giawayan, basta nag-away sila. And then later on, wala na sila nagtigdanay, no? Bisag kauban sila sa work. Hangtod nga niabot ang punto nga nagkasakit ang isa ka best friend niya, no? Giatake sa kasing-kasing, no? Giatake sa kasing-kasing unya natumba. Naapod tong isa ka higala niya, yung best friend niya, nga nag-away na sila. Wala gid niya tabangi, no? Wala gid niya tabangi hangtod nga naay ni duol sa katuyang best friend nga ni tabang. Pero he himself did not help his best friend before, no? Wala gid niya tabangi. So grabe pagdumot, no? Hinaut-unta nga dili pud ni mahitabo sa tua. Kung nahitabo man, hinahinayon nato og uli, no? I-reconcile nato atong kaugalingon sa ato ang mga
best friend before nga karon nahimo ng best enemy, no? Atong i-reconcile ang atuang kaugalingon. Diha sa atuang unang pagbasa maupod ni ang advice, no, sa book of Leviticus. Ingon dinhi nga, you shall not bear hatred for your brother or sister in your heart. Take no revenge and cherish no grudge against any of your people, no? Ayaw pagdumot, no? Ayaw pagdumot kanila sa imong mga igsuon. You shall love your neighbor as yourself, no? Higugmao nato ang atuang isig katawo. Kinsa man ni ang mga isig katawo nato? Dili ni ang layo-layo nga silingan nato, kundi ang isig katawo nato first ang atuang family, no? So higugmao nato ang atong kaugalingon, ang atong isig katawo sama sa paghigugma sa atuang kaugalingon. Kung matuman nato ni, mahigugma nato ang atuang kaugalingon, no? Ug mahigugma pud nato ang atong kaaway. Matuman na ning giingon dinhi sa atong gospel karon nga mahingpita sama sa pagkahingpit sa atuang amahan, no? Pagka-perfect sa atuang amahan. So, duha lang ni ang atuang mission karon, no? Pagkauman sa misa, hinuklogin ninyo nga higugmao ninyo ang inyong kaugalingon. Dili pud moabot sa punto nga mahimo ng pride nimo. Kundili butangi og value ang imong self. Because you are valuable to God. And love also your enemies because they are also valuable to God. Amen.